Straight to the Ato sa point. tagag pagtagad mahigala ang dugang mga situational report sa mga kaubanan nga to karon sa gawas before ta mahigala mo discuss o muhisgot sa mga issues mahigala gumikan lagi ining bagyo mahigala nga si Basyang unya mga epekto ni ini mga kagalaan no kagahapong adlaw bida daghan na tong kwan rad kato sa may iligan man to no ato sa kuno ipakita ni mga video kadali sa mga kwan kini oh asa man ni dapitan ni ato ning tagag pagtagad ha okay. Kani asa man lipitan ni ko na. Kuyawa oy. Naka kuan lagi tong mabaha gyud. Sumo ni kagahapon ha. Naka mugna gyud kapog baha mahigalan dako. Sa may iligan nga area day no. Sa may dito mga higalas Mindanao area grabe gyud mga kagalaan ang kwan. Ang mga pagbaha. Oh, kini. Daghaning mga kwan. Mga pagbaha, mga higala. Grabe ang iligan nga pagkaigo. Murag, kwan yun. Kani oh. Iligan City, mga sugiti paminaw. So dito mahigala ka dito man ang permirong landfall sa may Surigao area. Kapit naman mo sa Manubina. Dito ang kwan. Mao nga bagyo mga higala dito ang grabe nga uwan. Wala tayong So, magagawa. Oo, Kung pagdinig. ganito sa kabit. Ganito sa ba? Ato lang ipakita mahigala mga pahitabo kagahapon. Sa may Mindanao area, Surigao, Iligan, Cagayan de Oro, ubang bahin pa sa Misamis mga higala. Ipakita to sa may Mindanao area kasama ang Gerald. O niya karon to taon balikan si Rajuman Paul alang sa dugang recap diri. Monitoring o gas kasama Jane Gallardos dugang pa mga reports karon ta taon-taon. O niya sa dito sa may Iligan City, ha? Mura man iguan kini sa man bita Surigao, oh. Surigao mahigala ning maong baha. Inani ang ilang nadangatan dito ha. Grabe dai gid sa dang basyang mahigala dito silang lugar. Okay, so muna yung sitwasyon sa gawas sa mong balay. Kusog yun, oh. Nisaka na gid siya, nisulod na gid siya sa silong. So file video sa tunig gahapon mga kagalaan. Mga silingan mo po nilang status sa gawas. Oh. Mas taas gin tubig sa ila. Nakataas gyud ang tubig, no? Sa may Grabe, mga dalan man nga mo, Surigao, guys. Pero Iligan, nasindalan Cagayan de na Oro. gid ang baha karon. Sa dalan na nangyayagi ang baha oh. Kato kay National Road man na diha oh, kanang pabukid bitaw. Kaya dito sa Mapua paingon. Pero currently ang current sa water grabe ka kusog. oh, kini. Asa may Tandag City, Surigao del Sur. Mao sad ni mahigala ilang pagbaha dito. Grabing baha agyod, oh. Grabihag yung mga baha, mga kagalaan, no? Kagahapon sa may Mindanao na kini. Tandag City, Surigao del Sur. Ato lang sang gipakita niya kini. Asa man dapitan ni day? Oh, grabihanin ko na, oy. Mindanao gyapon nga area, oh. Atras lang tagamaya kay. Kini ko ano mo ning tulay nga kwan. Na, hala! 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 Hala ka, Ginoo ko! Oh, mo ni mahigala. Tulay sa ni. Delikado. Na, hala! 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 Hala Oh, ka, Ginoo nahunlak ko! yun. Nahunlak yun mahigala ni mo ang tulay. Kusog ni kuan lagi po. Steel bridge na hugno no. Kani oh, na minatay in taon mahigala nga sus Ginoo ko na bahaan mga sugiti paminaw.
Mao ni dito sa may Mindanao area ato sa susihon karon ang service ato ron mga taon mga kaigalaan ang mga areas no. Nga dunay mga panghitabo sad. Ato sa giuna na may gala ang atong paghatag og recap sa mga panghitabo kagahapon dito sa may Mindanao area mga sugiti paminaw. Sa to pagbalik may gala to i-check ang ato di sa Sugbo o dugang pa nga mga situation report ang atong mga kawanan ready na sad sa ilang mga taho. Straight to the Now, ato point. pagtagad mahigala kay mo ni ang mga panghitabo no sa may Mindanao area maring nadakan sa dito napita ining bagyo mga higala nga si Basyang. Pero dito sa ato po doon tayo monitoring mga kigalaan sa probinsya o dito sa ato sa Cebu City. Ato si check si Rajiman Paul Lauro sa dugang monitoring mga higala sa Cebu City. Yes, Rajiman Paul. DYHP. Tata. RMN Report. Radyo man, Atty. Ropil, sukat pagkagapos kadlawon, gidiretso na nato ang gabiing dako, alas 12 na ta ni sign off Atty. Ropil sa atong pag-monitor kay gabiin naman sa gayo. Unya, ang Cebu City, Atty. Ropil, pasalamat na lang ta kay wa kayo'y dagko nga mga pagbaha gawa sa Barangay Lusaran, ila sapa dito, hapit yun mo apaw, no? Kusog kayo ang ragasa sa tubig dito, Atty. Ropil, sa diyang nagpadayon ang bundak, hinay, mutaligsik, kunya mo kusog na sad ang sitwasyon sa pag-uwan atol sa pag-epekto ni Bagyong Basyang, Atty. Ropil, no? Kuya mo ni Lusaran Paul kay naman ko niya kini nga video Lusaran man sa ato pagpakita sa video, Atty. Ropil. Besi atos pagkita kana Now, kanyo unya naasay Lusaran eh. misugod karon. No? Okay. Sige. Nasa audio nung Rald, tanawa ka nung Rald. Wala, di taop na. Kanyo? Kato siya nga, kanana ang naay heavy equipment na to. Kanday, kato pa to sa tino, day. Wa pa na makuha. Oh? Kanhi man yan ang Lusaran. Nang hatag ta, mahigala mga hinabang dito. Oh, kato. Mura mo to sa Kwanday. Adlaw nga. Piloder, no? Piloder. Pizza size sa Pebrero. Eh, grabe man kito sa tino. Wa pa na makuha ng kuana. Karon no, grabe na po mga higala ang ilang na kuana dito kagahapon, ha? Okay, mo ni mahigala ang sa Lusaran. Sige, audio ko na dong. Pang, dito na silang Ma'am Grace ibutang. Dito ba pa ibutang? Wala sige kuwan na, ditaop na. Oh, lubihaw eh. Sige na. Oy, bakwit na tatanan. Bakwit yun, no? Di magkumpiyansa. Ditaop na. Pinasinggit lang ni Atty. Ropil. Oh, Andam, wa may megaphone, Paul. Oh, dapat na imiga. Ana to. Mo ni oh. So, kani kay Lusaran, dito magkita ning Lusaran Rajiman Paul dako magkukoy ng kuan po sa Lusaran. In fact, naman gani ng source gani sa MCWD tubig diha kasamang Paul. Oh, naadiha ang kwantong Rotterdam Oh, diha, Lusaran Atty. Dam. Ropil. Source na to niya. Lapad sa ilang kasapaan diha. Oh. Okay, so mo ni siyang hitabo. Okay, sige, padayon ta sa atong recap Rajiman Paul sa mga panghitabo sa Cebu City. So, there is ato, Atty. Ropil, ang mga Mahiga Bridge, sa may Butuanon Bridge, i-monitor na yun sa ato mga sakop sa quick response team sa Cebu City disaster, Atty. Ropil. May na lang kay wag yun siya mo awas ba. Pero i-monitor nila, kaya in kaso mo awas, naa na yun ang operative sa atong disaster team gani monitor na yon sa mga kasapaan. So tungod kay wa kay epekto, Atty. Ropil, ang Basyang sa Cebu City wa kayo makahatag og kanang kadaot nato kaluyan tayong taon. So ang Cebu Provincial disaster nakig-meeting sa atong mga disaster team diri sa Cebu City. So sa Cebu City disaster headed by Konsehal Dave Tumulak, nag-meeting na yon niya sa provincial disaster with Gob Pamela Maricuatro, Atty. Ropil. So gamiting sila kay ang habakatang bahin di ay sa probinsya Subo, particularmente na nakoy gisend diya sa sukmid nga picture sa Kansuhi, lain ng mga nangabali dito nga kahoy, Atty. Ropil, unya dunay nangaligid nga mga dagkong bato. No? So, na ato na makita niya kanang mga picture, kanang usa ka picture nga nagtapok sila atol na sa pag-meeting nila o sa ilang plano. Unya pagkagabi na yan, pero wa maglangan ang team ni Larga dayon, ni Adto dayon himo dayon silang command post sa Argao. Dayon nagsunod-sunod na ang mga report, Atty. Ropil, sa Argao, nakabali ang mga punuan sa kahoy, una doon ay mga bato nga nangaligid. So, mao na yun ilang gidagan, no? Yan ay nagsunod-sunod na yun diri sa may
sunod-sunod nga mga silingan nga to nga kalungsuran nga paubos sa signal number 2 sa porka sa Pag-asa Mactan, Attorney Ropil. So, generally, gawas ini mga nangaligid nga bato sa Argao sa Kansuhi, nangatumba nga punuan sa kahoy. So, para pa'y report ang atong kalagkuan sa provincial disaster o Pero dito sa may TCH Paul, sa may Trans Central Highway, asa pakita to tong video Ralbe, sa Trans Central Highway dili magianday ka sa mga Radyoman Paul. Trans Central Highway landslide ito, puyog lang mga bato, tubig, pero ang mga sakyanan na abiso naman sa tunoon sila nga ang nakapugos yun, nagka-problema yun, Attorney Ropel, ang nakapugos og biyahe-biyahe gahapon. Kato nagpugos yun. Pakita na to niya ang video sa Trans Central Highway. Oo. Grabe yun. Grabe, Nagbaha sa bukid, Paul. Nagkuyog. Ang iyang dagay days tubig, Attorney Ropel, nagkuyog ang mga kinumo nga mga bato ba. Risko ni siya sa mga motor o mo pugos yun sila labang sa ingon-ani nga sitwasyon sa gapon. Okay ras mga porwel kay makalikay-likay na pero delikado gyapon kay ang tubig kun nagsubay sa daan, Attorney Ropel. Kuyog sa mga yuta ug mga bato nga ni hinahinay pug dahili sa isig kakili na bukid-bukid diya sa may Trans Central Highway. So, ang focus sa atong provincial disaster ay nangayo ko silang tabang sa city disaster kay dili man kayo kuan ang Cebu City. So, nagpada yun ang atong city disaster augmentation force sa taga-provincial disaster Attorney Ropel dito sa south yun, sa south area, no? Wapay latest nga report ron nga atong nadawat sa pagkakaroon kay kini pa may atong naibawan ang ilang girumbo dayon ang kining kansuhi sa lungsod sa Argao, Attorney Ropel. Kanang kansuhi mo na giadton Jane Gallardo. Kato nang naiminahan dito Radyoman Paul. Itong susihon dito ditood. Mao ni ilang gadto ni DJ og ni GC, no? So mao ni ang nakita dayon nga problema nga hapon paghuman sa kusog-kusog nga uwan dinhi sa ato dito ila na yung nadawat ning report mo to wa na maglangan ang disaster team sa probinsya o sa Cebu City naghiusa Attorney Ropel og niadto din sila ani lugar para sa ipahigayon nga clearing operation, no? Kay makita diya sa tong picture dagko naman yung mga batuha Attorney Ropel nga nangaligid, no? O niya doon na sa mga punuan sa kahoy na nakabali although dili kayo dagko ni mga punuan sa kahoy pero babag man ni siya sa karsada dito. So, need siya og clearing operation. So, bit-bit ang mga kaimanan sa atong provincial disaster o sa Cebu City disaster. Naabot din nilang lugar dito. O niya, kagabi ni pahigayon din sila og clearing operation, Attorney Ropel. So, muna ang atong paghatag og recap pagulagway sa epekto sa ni Bagyong Basyang nili sa ato o sa habagatang bahin sa probinsya sa Sugbo. Ako inyong kasama ang radyoman, Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Radyoman Paul Lauro sa imong report. Ato sang gikuha lang sa mahigala ang mga situational reports sa ato mga kaubanan. Gumikan mahigala ining bagyo mahigala nga si Basyang o niya atong gisusi ang mga panghitabo din sa Cebu City. Ato sa mahigala nga padayonon ang pagmonitor sa province, no? Og unya taod lang ato na sang gipaulahi mahigala ato mga issues. Kaya atong giunahan gitagaan tag-unang pagtagad mahigala ang mga aktual nga mga panghitabo in town kagahapong adlaw o niya atong gipangamustas pagkakaron mga sukin tigpaminaw. Ning mga orasa mga kailangan to i-check sad ang dugang report uban ni kasama nga Jane Gallardo atong gisusi mahigala ang sa probinsya nga bahin, no? Gumikan mga kailangan kay doon na po yung mga igo in town dito mga sukin tigpaminaw. Gumikan sa Bagyong Basyang. So atong i-check karon mga higala kay atong giswayan pag-agi ang may Trans Central Highway apan dili pa pasabol na indekin, no? So medyo katong ato nakita nga video may galas Trans Central Highway matingala ka sa baha may gala nga naas bukid ambot ka ang sa manipis, yadto matong kasamaan Jane kagahapon. Okay pa man to mahigala pagkabuntag. I don't know sa pagkahapon na unsa nahitabo.
Kani baha man sa bukid mga sukid tigpaminaw. So nini mang orasa atong i-check mga higala kay aron nga masuta po nato kay atong gisubay dito sa may western part of Cebu og si kasamang Jane Gallardo mahigala diri may agi sa may TCH pero matod pa di man kuno makuan. Dili pasabol sumuna nga arita mahigala sa laing agianan aron makaabot ta dito sa may pikas nga bahin mga sukid tigpaminaw. Sige ato sang tagay pagtagad no kini maong sitwasyon mga higala sa dugang report karon kini kinsa may naka video na say kuan dong na say audio dong asa kuan ni siya kan Central Highway mo na ingon sa kasaman din di madapa di pada ang maagian di pamagian liban ka na pangpang ko ni mga higala. Makalilisan ka no nga nasa bukid ba? Ang uban may gala maingon nga mangitak tagbalay sa bukid kay malikay tas baha pero kani Central Highway to na mas bukid pero nga nga baha man. Di malalim na yung mga sitwasyon mga sukit mo mo ni atong gi pangsusis pagkakaron unsay mga dugang epekto mga kagalaan. Ato pang i-contact sa kasaman Jane Gallardo kay murag wala pa signal ni iyang nahimutangan karon. Kay aron nga ato masusi sa pagkakaron unsa nay mga updates mga sukit ni paminaw. Dili pa nato ma-contact kay aron nga kay mao man ni nahitabo kagahapon kumusta man karon mapasabol na ba ni mga orasa or unsa ba. Okay, si gamay lang kayo mga kagalaan atong tagapagtagad ni karon ang dugang pa mga reports sa atong mga kaubanan. So, mo ni mga higala ang nitabo sa kinini ang basyang kagahapong adlaw. Okay, onya doon na pa'y dugang mahigala atong i-check pod ang atong Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office unyang taon-taon sa dugang monitoring katulabang kansuhi mga higala mo nang giadto sabdi kasaman Jane dito sa Argao. Mao tong dunay complaint dito mahigala labot sa may minahan. Kumusta ka in taon to mga igsuon dito? Kaya atol sa ito pagtuki ni mong isyo mahigala dito masad si Mayor Alan Sisaldo Indaiken, no? Og unya manghinaot ta mahigala nga natagaan to kasulbaran og ang mga tao dito mahigala inanang dunay mga bagyo-bagyo sibat na gimudaan. Kuan lang gidaan kinini ang bakwit na gidaan para maglikay gid taon sa disgrasya. O ang mayor o ang kapitan dito sa maong barangay sa Kansuhi nag-abot gid reporter dito mga kagalaan sa Bukirang Bahin sa Argao. Niya karon dunay mga report sab ang atong CPDRRMO ato nang subayon unya no. So si Kapitan Joel Carillo og si Mayor Alan Sisaldo nga nangadto gyud nang gisusi nanghinaot ta may gala nga naka-facilitate to nga masulbad tong problema dito kay kuya man no labi pa dunay nakasulti nila nga sa ilawom ilang mga panimalay pero sa ilawom medyo na hawa na halo na gumikan mahigala lagi ining minahan dito mga sukit ti Pinaw. So muna nga dunay mga nangliki muna nga katong sulti sa kababae mahigala nga nisulti na ang kinaiyahan. So muna nga hinaot ta karon mga panahon na nakakuan sila nakabakwit sila mga kagalaan. Wa sa mo kumpiyansa dito kay basig mohumok ang yuta simbako lang palayo in taon. Okay, so atong nga balikan karon nga taon mahigala si kasamang Jane Gallardo o sila sa kasamang Idol Tweety o makakita nag signal mga higala aron nga ato sang masusi no ang uban pa nga mga panghitabo no sa ato mga higala nga palibot. Ang katong sa dugang pang mga issues usab. Unya taon lang ni atong isgutan ipaulahi ko lang sa ani may galang impeachment ni Sara kay samtang na busy ta diri ang mga higala sa Bagyo. Wa man sa nila indi atiman tos kauluhan kay ang impeachment man gyud. Lagi na to ni kataw-katawa samtang na busy ta diri mga higala panagang sa baha. Unya ang atong mahinumduman ang flood control project andito sa kauluhan may galawa na. Kalimtan na ng flood control project kay mag-impeachment na sila. At aling agi katawa ni mga sukit Paminaw ang priority ba ini mga tawhana porbida. Sige, standby lang sa mga kagalaan alang sa atong dugang mga issues unyang atong taod.